Buwak or bugas? Bugas na unsa. Anong bugas mo? Makaon mo kaysa ng flower, di ba makaon na mo tagyap mo buwag. Ano ba yan? Buwak or bugas? Kuan. Flower. Nice. Siyempre. Bugas o buwak? Are you stupid or something? Hey mga ka-squad, namiron sa Daan Bantayan sa diri sa park ug moadto sad mi sa Aguho para mangutana og kinsay importante nga tawo para sa imuha karong Valentine's. Tara. May nga po ma'am, kami din ang Speed Squad po ka mo ma-interview. Pwede ra. So narami mga pangutana ma'am. Karong umaabot nga Valentine's Day, kinsay imong pinaka-importante nga tao para sa imo? Sa karon kay murag ako ayab. Ano man? Kay murag siya may naa sa ko aron niya. Murag siya naghatag og ana ko ron kanang kani para maka-celebrate ko sa Valentine ba. Murag siya nagban sa akong Valentine sa i-celebrate na. Okay, so na kay mensahe or i-shout out para sa imong pinaka-importante nga tao? Sa ako ayab dira kay kanang I love you mo lang. Wow! Buwak or bugas? Murag karon murag gugma lang sa kay may kwarta. Uy, sana all! Chocolate or cash? Murag cash kay kailangan gud akong kwarta. Tao nga sa akong kinabuhi is kuan man guna kanang day of love mo guna. So Paano masabi? akong kuan biso akong uyab din. So shout out sa akong uyab. So amping lang pirmi dayon kuhagon sa imong pangandoy dayon eskwela nagtarong basta kuan nga lati ka. Remember that. Put it in your mind. Buwak o bugas? Practical ay wala pang ngutaw. So diri ran sa things. So buwak ako yatag. Chocolate or cash? Pwede both. Kinsa man ang pinaka-importante nga tawo para nimo? Family sir. Kaugalingon ako. Family yung akong gawgalin. For me, sir, family kay siguro wala ako diri sa ako ang gibarugan karon sir kung wala akong family. Because kanang I love myself. Ako di pa na ang February 14 is for myself lang gani kanang pwede ko mag-date sa ako lang mud kaugalingon. Okay na na. For me is family akong gipili is because kana bisag walay uyab. But we can spend our time to our family in Valentine's Day. Okay. Siguro for my family kanang I'm still fighting Sa pangarap ay suntok ng suntok. even though bisan lang sa kalisod, still kanang ilang future teacher kay ni fight gihapon sa tanan struggle. That's it. So akong gikan is kanang ako kaugalingon na mo stand lang ko sa bisag unsa nga mga problems nga mo masugat na ko is ma-come up ra na ko with a good solution. Para sa akong pamilya is be safe and I love you all. Wow, ang bigat! Buwak o bugas? Buwak na lang sir. Bugas siguro sir kay mahal na karon. For me, bugas. Chocolate or cash? Gosh. Gosh, sir. Cash. Karong umaabot nga Valentine's Day, kinsa imong pinaka-importante nga tao? Siyempre, akong mga ginikanan, mga na usa sa pinaka-importante para sa akong kinabuhi. Nice. Kay, una sa lahat, kay sila naghatag na to ka para maluwas ta, nga maabot ang inganing idara o kanailat ang gisakripisyo pag-ayo para maabot ta ani nga naabot ang college. Kapos lag linguha para sa to nga mag-high school lang. Yeah, that's pretty true. That's true, and yeah, that's true. That's true. Shoutout lang ko sa akong mama nga si Geraldine Villardo, Michael Villardo, og sa akong mga igsoon
nga si Kaysilyn Villardo ug si Princel Jade Villardo. And salamat kayo sa pagpadako o pag-atiman. Bakit ako naiiyak? Oh my gosh! Og maayo kuila para lang maabot ani nga kolehiyo. Buwak or bugas? Dapat kung pwede both wa kay puro man importante ka kanang love yun mo sila nga kanang tinud-anay gud. Chocolate or cash? Sige ra sagno ha. Odes Rabijan kung dire. Ernest Paul. Karong umabot nga Valentine's, kinsa ang pinaka-importante nga tao para sa imo? Pero now pamilya ra gyapon ko mo tayo uyab. Ikaw, sir. Pamilya gyapon manahan nato. Nice. Nganong pamilya, sir? Di wa man tayo lain nga pan. Kauban ng Valentine's Day, wa man tayo uyab. Bakit ako naiiyak? Oh my gosh! Pamilya kay mo ni naghatag ng tug nga pakon sa tong kinabuhi niya. Unya na mga loved ones, naamgi na mga loved ones. Yeah, that's pretty true. That's true, and yeah, that's true. That's true. Ma, ugasa mo kay karon ma, imo anak ba gwapo gyapon. Ma, pa para inyo gyapon niya tong pag-eskwela. Kinsa man ang pinaka-importante nga tao para sa imuha? Siyempre ang asawa, Nice. ang mga anak, usasan na. Mas sila may siyempre sa ato gipakaslan ko na nato siyempre mo na pinaka-importante. Yeah, that's pretty true. That's true, and yeah, that's true. That's true. Shout out ko sa akong asawa ug sa mga anak. Maghinaot ko nga karong Valentine's magkahiusa. Buwak or bugas? Usa ang bugas kay mo na usagod siya kanang panginahanglanon. Remember that. Put it in your mind. Chocolate or cash? Both. Pearl Maring Chavez. Kinsa ang pinaka-importante nga tao para sa imo? Para na ako kay ang akong pamilya, especially sa ako ang amahan. Nice. Tungod kay sila yung nagpadako na ako, so therefore, since kanang February is month of love, so therefore, ang kanang imagine gugma is imagod ipahatag or ipafeel sa imo ang pamilya. Ako message lang nila kay unta ka nang mag-amping kanunay niya. Always ka nang remember nga, bisan badlungon pud ko sahay, still na ka pinapabilin nga gugman ako para nila. Remember that. Put it in your mind. Buwak or bugas? Pwede both. Chocolate or cash? Saan? I think both gapon. Both gapon. So, sir, may ngapon. Kami dayang Squid Squad. Unya, ansay nga na sir? Ako rin si Kuan, Michael John Golfan. Oblasyon. Kinsa ang pinaka-importante nga tao para sa imo? Actually, nakoy importante nga tao kaso nibiya. So, karon wala na. Bakit ako naiiyak? Oh my gosh! Ang usa pa sa pamilya niya. Pamilya. Yes sir, mas importante gyud ang pamilya kaysa kay kung wala man sila. Di ta mabuhi kung sa buwak sila. Yeah, that's pretty true. That's true, and yeah, that's true. That's true. Buwak o bugas? Siyempre, bugas, di mo ta mabuhi, bugas. Remember that. Put it in your mind. Ang buwak, malaya ra man gyapon na. Chocolates or cash ang imong hatag? Cash. Nice. Ma'am, hapon ma'am, kami dayang Squid Squad. Unya, nalamig ka may interview. Bea Angelica Bacolod. Sa umaabot nga Valentine's Day, kinsa may pinaka-importante nga tao para sa imo? Kuan ka nang di ko Huwag mo na intindihan na sinasabi nila. ang pinaka-importante gud sa ko karon kay akong parents gud. Nice. Kay from the start, since day one nga gipanganak ko diri sa kalibutan, their love never fails, and then up until now I feel the support, and then I feel the warm hugs every time nga kanang need ko comfort, and then ana nga mga butang is I didn't found that to anyone. Bugas o buwak? Actually, di okay ko ingon nga materialistic, pero I choose
flowers. Kay, because sometimes no good if kana nga ang flowers mo fail but the memories remain. And then unlike sa bugas is makita nimo, makuha na nimo nga needs even sa imong parents. So Yeah, that's pretty true. That's true, and yeah, that's true. That's true. I'll choose flowers kay flowers is very rare and then sometimes ra pud ka makadawat ana especially sa nari mga special nga kanang events or celebration. Nice. Chocolates or cash? Nga I'll prefer chocolates kay kanang chocolate symbolizes as sweets and then kana bitaw mura siya satisfying sa imong soul, especially ladies nga ganahan gud ang mga sweets or mga chocolates as kay kanang for us man gyud kay mas tagaan ka ana nga something kay it means gi-appreciate kanila and then part ka sa ilahang life ingan. Nakay message para sa imong special someone nga katong imong Actually kay kanang I have no clue kung kinsa na siya kay because God knows everything what happened tomorrow. So if ever man kinsa na siya, I'll pray nga ma-successful siya one of this day and then then I'll patiently waiting pod sa kanang sa gi-prepare ni Lord para sa among duha kay of course, kanang kami ang para sa usag-usa so the Lord will kanang mangitag paagi sa among path nga magka-cross together if ever man na-meet na nako siya today or wala pa man kanang wala pray good kay kanang ma-successful siya dayon nagtinarong siya eskwela sa karon para po na proud iyang parents and then sa puhon pod maka-provide mi sa among daily needs. Nice. kinsa may pinaka-importante nga tao para sa imo? First of all, good kay ako kung pamilya ko kung una i-date. Remember that. Put it in your mind. Then second kay mga friends. O wala na. Bakit ako naiiyak? Oh my gosh! Ay, mas priority man ang family good kaysa sa uban yun. Mas, if naka-need kay mong family may naagad. Yeah, that's pretty true. That's true, and yeah, that's true. That's true. Pag sunod kay friends. Bugas or buwak? Bugas. Chocolate or cash? Cash lang kasi. Kaya need good para sa eskwela. France, Karong umabot nga Valentine's, kinsa ang pinaka-importante nga tao? family, and especially Jello. Kay feel lang ako makita na ko siya kay malipay na ko mawa na ko ang panay ka na mga problem or etc. Bugas o buwak? Flower, Chocolates or cash? chocolate. May nga po sir, kami din Squid Squad ang saging ano to. Carl, Para nimo Carl, kinsa yung pinaka-importante nga tao nimo sa umabot nga Valentine? Kanya na mas mama nga dito sa day pasaba. Dili pa saba. Hindi pasabang mama. Nga naman, nga nang di pa saba man. Kay amoles udo to. gago! Ug muhatag ka og something sa imong special someone. Bugas o buwak? Quickie. Are you stupid or something? Quickie. Yan ang hirap sa inyo kung ano iniisip ninyo. Ang dumi ng utak ninyo. Chocolates or cash? Kanang lami. Gusto mo, laasa ka. Eliza, Ninya, Nicole. Kinsa ang pinaka-importante nga tao para sa imo sa karong umabot nga Valentine's Day? Family. Family sad. Siyempre family good. Kay kuan. Wala sila man nang ako kuan. Wala man ko ilain kuan no sa kuy. Bakit ako naiiyak? Oh my gosh! Ikaw, ma'am. Laro sa dako. Okay. Ikaw, ma'am. Siyempre family good na itong unahon kay. Bakit? Sila man good na ang. Family. Oh, so, Hi. okay. Bugas or buwak? Bugas. Bugas siyempre. Bugas. Busog man ka ako. Mabusog mo? Gusto mo sa ng buwak kung may bugas. Sa mong pamilya. Sa ito pa, giguto mo sa gugma.
Chocolates or cash? Cash. Cash. Siyempre, cash. Nganong cash? Nang magkurso. Kami din ang skills ko. Pwede ka na mo interview mo. Ano sa pangalan mo? Brain. Kisa may pinaka-importante sa imo karong nga tao, karong Valentine's Day. Family. And kuan. Bakit? Si Robby. Siya man akong the one. You came here for me. Now I'm here for you. Shout out day ko ni Robby Gar. Kanang amping dira sa kuan sa Lapu-Lapu. Oo, mahal na mahal kita. Buwak or bugas? Kuan. Flower. Syempre. Chocolate or cash? Chocolates. Uy, sana all. Ma'am, may ngapon. Ansay nga na to, ma'am? Agard. Ikaw, ma'am. Jackie. Para sa umaabot nga Valentine's, kinsa ang pinaka-importante nga tao para sa imuha? Family. Akong parent. Walang. Sila pa na akong kuan. Akong kuan ng lain. Ah. Like kuyab-kuyab. Parents pa na akong naano. Sila rin akong i-kuan. Okay. Same rin ako siya. Uy! Same ra gyapon. Nganong sila man, ma'am? Nganong imong pamilya? Kay mas importante man sad sila. Yeah, that's pretty true. That's true, and yeah, that's true. That's true. Buwak or bugas? Bukas. Bugas. Nganong bugas man? How did they? Bakit? Buwak or bugas? Bukmachar. Kalimog eh. Bugas na. Bugas. Nganong bugas man? Nakaon naman. Ay, buwak na lang kay. Ano ba talagang problema mo? Kanina ka pa ganyan eh. Kalimog eh. Buwak day. Buwak. Nganong buwak man? Pero, kuan kay bata. Kuan, di ka bugas kay basin niya maminyo na. Yeah, that's pretty true. That's true, and yeah, that's true. That's true. Bugas? Unsa? Nganong bugas man? Makaon mo kasi ng flower. Di ba makaon na mo? Tagyap mo. Buwak. Bakit ako naiiyak? Oh my gosh! Chocolates or cash? Cash. Nganong cash? Kay, mapalit lang sa gunsa. Yung chocolate kay Paul naman. Kwarta, yun, unsa. Kwarta. Nganong man kwarta man? Pwede naman tayo makapalit ng ato chocolate yan. Yeah, that's pretty true. That's true, and yeah, that's true. That's true. May ngapon, sir. Kinsay nga na to, sir? Chan-chan, gastador. Taga sa ta, Sir Chanchan? Kamutis ko pero nanakorog po yung malingin. Kinsa ang pinaka-importante nga tao para sa imo? Si Roy. Paano masabi? Si Roy? Si Roy? Si Roy. Nganong si Roy man? Love man ako siya. Ikaw ni Roy. I love you, Roy. Please follow Squid Squad. Ang kulit! Ang kulit! Please follow the Squid Squad. Follow the Squid Squad. Please follow Squid Squad. Shout out Team Laklak, Danbantayan sa Klintiman, Malingin sa Klintiman, Macrons. Thank you. So hi everyone, please follow Squid Squad. So please go follow sa Squid Squad. Salamat. Follow Squid Squad. Please like and follow Squid Squad. Please follow Squid Squad. Thank Para sa ilang mga movies. Please follow this Squid Squad. Follow Squid Squad. Please follow and like the Squid Squad.
Follow Squid Squad.